Hi guys, hi mga kaupa, madyong buntag ninyo tanan og mga oras sa tibok kalibutan. Sabado na deron guys. Unsa na ba ang April 25. Deron guys, nakaroon guys, mag-harvest na din sa among pitsay dito sa ka-ektaryang lote. Dito sa Pikas Islat nga among tanan. Katilaw na jitag. Katilaw ng tao? Ano naman ba? Tira na ka. Dugko naman siya guys na mag-harvest sa tag among lawudyon. Diyan mo na lamang imagine nga naisagol baboy. Dugko. One month guys. Kipuran oy. Kari dia. Itu so precious. Kamu na di ka magbisbis nak. Hugasin na din arong mawag lapok. Guys Kini sa turon na ugag may pa na ubang. Sunod na po. Talag among hinarbis guys. Di tagas ka adro lang pa siguro pag kaduduta tambok ang ano. Maduna naman nila o dyan. Huna-hunaan na lang magnaisagol baboy. Unang harvest na mo guys. Kasi nagpaambit og baboy diha kay mo ambit mayroong jawat na may sagol sa mong pitsay. Harvest ni basta magkugil man sa tagtanom naman sa tayo maani sa mot nagdatay dakang katamnan. Galing kay nananom rami datos na aybay nga gibijaan na bakante man di among gitamnan. Atong tilawan ng pitsay ni tatay og di ba pait. Kaya kana kunong pitsay nga pait guys, pait kuno pag nagtanom. Makalipay po ning nakaharvest sa atong tinanom ba no naman na to'y bayang gibijaan nito sa duha tulo ikatulong at bang namo sa datos unahan pikas side o pikas linya sila sa pikas linya sa sama ang kaatbang isa duha ikatulong nga kuan katulong nga islat katong bayang gibijaan. Kaya naman po nananon to ang taga-kilid nila napod sila gitanam mga palidya napoy ganas dyan si tatay ning tanom sa daratong pitsay agaban pong tabako nga isang gibalin na tuwa na buhi bawat sa iyang hinan nga nangakuan miskadag ko na to nangakuan man hinuon nangapo man og dahon o siguro mo adun sa duta kay naman pwede na uban ba kanang tinuanan sa kanang dinauban bitaw kanang ni abo. Sa harvest na may makapilak hapapod ng harvest to. Madyo na laman jud may malaw oy. Matut pang tatayag na ba ko na nagpaambit og baboy diha kay maambit ni bisa gamay ra ni kilo kay among isagol sa among pitsay. Bitaw. Pwede raman po ng pitsay og lawudyon ragwa na isagol na lamay panakot asinan gamay pwede na lamay ng higop. Pwede po siya sagulan og sardinas or pwede po siya kanang na murag simi adobo nga butang ng suka o toyo pero lang may jaglaw oy kalong na sabaw ba presyo sa man sa hibog hili mukha man na siya bisa paglaw oy higop na siyang sabaw
Kalos Ginoo man sa naman talag sa mausab nga nga ra ba pinubri ra kanunay bahalag pinubri basta healthy. Nanja guys katong ahang post das ning agi nga si Precious bitaw nagdug og bula na may ning comment na ingan nga unsa nakakunoy ugma dana kay dapat ko na ipadug barbidal kuno nanja. Gipalitan man na mas Precious og munjika ja kay jamang panggubon ijang huson ago nga na dadis ja kadyo mo duwa sa munjika ijang ganahan bula trak sa panang duwa diha nga sa panang kanang mga kuan man pero mo duwa man si jag kanang nay katong ijang na si Jay Care Bear apit sa Teddy Bear pero ang munjika kay ijang man jang panggubon baw panghuson og tiil pero kasagaran jang matug na siya ijang idog kanang bula ug digali katong trak nga ug digali katong Teddy Bear naman niingon nga unsa nakahakunoy ugma dana gamay pagalihang anak guys mura maghihusgahan gamay pa mangguna di pa mangguna si Jama pag kasi mag sa ijang gusto pero magana marami ning kausab ning bata basta magkaanam nagabutan gihusgahan naman niingon naman nga unsa nakahakunoy ugma dana ngano kunong bula may gidug. Ako guys alam mo jang gisalig tanan sa Ginoo unsay kaugmaon ni Precious naghala mo jang giampo kanunay nga piskay si Jaog magtubo sa buotan nga bata og matinahuron og mahadlikon sa Ginoo maka hot sa kasing-kasing ning husgahan na ba unsa nakahakunoy ugma nga bula man kuno gidug. Di ba dyan mo matag aning kapalaran sa tao nang sa kasag manghusga-husga diha adto puno pag-ingana mura man pud mo di mo tigsimba magha mo nga nung man mo manghusga bitaw kung makapananaw kada ni nga vlog di man jud angay manghusga jud kay gamay pagod na unya kaning bata gan sa iyang ganahan di man mo mapagas ug sa iyang ganahan mara to kuan ra pud ko ni share pud ko ninyo guys kay niingan man nga unsa nakahiugma dana ingan man ni comment sa ahang post saan man pwede ang ganahan wala naman pwede mo kuag munjika kay ganang na yung mga duwaan o naninda ng tabi-tabi bitaw nga mga tag 20-20 nga na di man dyan siya mupunit o munjika das deres na gipalitang nanay kay jara pong giguba gipang husura kami po desing agi itong dito may naggrocery kaya gipalitag munjika turba ay jara gihapong giguba gipang husura mga tiil nga na gipang tangtang mga ulo. Naman siguro po nato ang ay husgahan kay bata pa man mag-anan pa man nagkausog. A few moments later. Pag na mga laod din ra ako pitsay. Muli na sa tayo naghatid mo og sunog o kuan. Kanang na ay sunog og manok. Kay ijang plano din ta ko no. Tilapia dyan. Mahal mo ko ng tilapia tag muang manok na lamay dyan gipalit so agamong isagol sa pitsay di ay rin manok sa nuban atog des Precious ya antang na to sugod na kong digamo diya pag naman naghugas sa manok ha nang ipakuksan diya na guys diya pakupsan din ang manok kay nay mo na manok diri kaya makatambok usa si diya ay kuan sa panakot. Pitsay po dia hugas na. Ang panakot aho sibuyas ug luya. A few moments later. Luto na ko guys. Piso pa jud kay daghan ang sunog. Maniod to na ta guys, katila na dumis among pitsay nga tinanom ni tatay. Praise from the garden. Precious. Hi kanak. Mga unta. Hi guys. Say mo. Turn man. Say mo. Hi guys, ano to? Siko? Gabi. Mga anta guys. Na istorya dyan na kay narabay ni ingan imong gamang kuno kanak.
Kahigop na dyan mismo. Tignan na mo. Kaya na mga pitsay. Maniud to na tanin jo guys. Anja katunay na utan na og asa to dapit to gitanong to mong pitsay dato to sa naijuta nga gibijaan na gilang bahay. Naguba man nagkatong ilang pinakasibay sa gawas. Mga nabakante na. Mga nakatanong sa una wa to guys kay naay diha pa magnapudyo sa ilang gibijaan. Pwede na natamnan. Nabakante na pag gamay. Napay katong nga nabilin sa ilang bahay pero kuha na pod naguba na bulong. Yatay. Asa may imong tilaw sa Ano minuto. tani guys? Nagsugong na na eh. Tilapia nga sinanaban. Kaya isang pitsay. Kaya mahal pa mag tilapia kaysa manok. At tilapia 170. Ang manok 150. Manok lamang ipalit. Sana all mahal ang tilapia. Ano pa ba sa ko kasuway magluto kung manok nga sinanaban nga pitsay isagol kay kasagaran namang isagol ko man. Hamunggay man. Nga Kaya pitsay na na. tapos ng kaano. Pag yung nang gibis-bisan ato, Tatungot-tungot na naman ito. Yutan. Ito utan. Gawas. nang gibis-bisan ni mo ganja. Kung tatay ko niya ba? Precious. Mukha ka na ba precious? Naingan ba ko ganja guys nga atong lawan ang pitsay ni Tatay og di ba pait kay na mo gugod na suwa dyan pod nga pitsay sa merkado nga pait-pait siya. Di day pait guys. Tamis di ay. Hi guys, kung nakunsunan eh. Hi guys. Mura pong tatay og magmahal ba tamis. Oy. Hindi. Purpose precious. Ikaw be? Hi guys be? Ano tayo mong istorya? Hey guys. Guys, precious ni. Ikaw be? Karoon na lang. Wala ka na. Oo, maka. May istorya na ato bang kami. Hindi niya ka. Gusto na na. Ano sa'yo mo sudan? Chicken. Yung tawag sa manok guys, ok-ok. Ok taok. Ok, ok. Ok. Ok, uga, ok. Chicken. Oo. Ito lang bukod may tangaan. Kaya unod ka lang. Politika. Ano ba dyan politika? Kaya ang pamilya ba dyan di parehog labanan kaya mag-aaway ba dyan? Kado ba pagrelasyon ng politika ba? A few moments later. Maadjong gabi na rin dyan tanan guys, padung na rin ko, padung na rin ni mamilo sa nilabhan kaya ang dali ara man jud na uga. Grabe bisag ikaw siguro pud ibuwad og isa ka apalisan mauga jud siguro pud ka. Kay lami og na nagkamas mga hinay-hay ka ng init-init pa ja imo pilon kay arong di gumuok, mura pag pinalansa ba. Ja shout out de ko jud tanan labi nas kanunay mananaw. Silent viewers ug kanang kusog mo comments diha daghang salamat ja. Daghang kadtong salamat sa great og great og happy birthday sa manghod. Dahil ito yung nangutana og ako ba kung panganay. Wa siguro to sa kadtong tan-aw sa mga video ba. Ako'y panganay guys, ang sunod na laki. Itong amahan sa mga bata nga nagyatiman nila sa Menas Fortes. Sadya kinamahuran ko na mong budget ito ng birthday. Tulo rami isa ray laki na mo. Bahin sa katong ingana jud ko na magpamilya, magkaaway-away pero maguli ra. Oh, ingana jud na pero di pareha sa uban guys nga abtag pilang tuig magbunghay. Diya labi nag-ilig og katigajonan. Ako karon nakarelate ko kay naingana nga di manggitingog kay tungod sa katigajonan kay naay gustong mo angkon ra, gusto rag ijaan anja. Nagod kay mga igsuon di ko na ang imong angkonan kay kahinon man na. Manang majura pag wa mi katigajunan kay arong wa mi awajan. Apa uban guys.
Ug na ika-istorya sa igsuon ato sa lain ni istorya, di ka mamuprang ka ba? Mama na makaangin sa gubot ng libak-libak nga na di man jud iprang ka ug na ika-istorya. Hi guys. Hi guys. Ako na pasugod nagpamilo ka. Precious ni. Pang nang tangan atong hangin lakaw na. Kaya mong baga na guys, wag na nakaingon nga ready na me. Nga na nagipasod pa na damo mga sininadana kay mamalagi itong agahang baga. Lagi mo may Hi, gigang guys. na pag-uli kay gisudlas Precious guys. iganda mo nang isod na pud pangkalat na di naman di man na maarang sa mga kabinet kay agahang gipanad sa kabinet og durabox kadto mang pangkuanay na mo pangiwas na mo nga kada adlaw. Kani mo ra ni sila kana na ipon ni uban na gipangbilin. Napoy uban na ni mga sige na mga gagmay na nahot na masuot jahang gitipigan baba after 12 years masuot ng precious po ko. Na, kang nanay ko kang shoes kay isa na nang gipang bengkag kay isang gipang suot di sagdako pa ni ja. Nak after 10 years or 12 years masuot na nimo depende sa imong kadakon. Hama ka tatay. Katatay? Hama ka tatay nga sininalapit butang. Why katatay? Nahaman na ba mo panghapon ha kami nahaman na daymi panghapon. Pakaw papila na. Hus ana nang hanger. Da karon labi na sa mga pamilyang inga na nga angin lagi da ng katigadunan di magkasinabot nga pwede raman antang magsabot-sabot magbahin-bahin ragud kay kabilin pa mas mga sa una pa tinanang mga ano kasi gusto mo kuhag saging pwede ra mo kuha nga naranta ba di kay suluhon na jud nga na pa may mga igsuon kasi tawag na mapya gusto imuon na tanan hindi makigangay ba. Suwapang. Ako pala mo tinatunong sa ingana nganong di mapagkamalipay nga gimo mga igsuon na ka-harvest po din sa di baga po na ingag imura kay nay mo mga igsuon da kabilin pa pus mga ginikanan buhi pa pod managiingan nga o di ayo nang naingana kay moray kaanginan nga maggubahin og pagka pamilya kay angin na nang katigadunan nga ilugan nga mga mater mo gihapon tang tanan nganong kinahanglan pa man jud ang kunon ras isa arong makapahimos pud ag tanan while buhi pa ano ba magangay-angay na laman unta nganong pilian man jeng ni magtingganay kay mangiilag sa kuan ngana Ngili sa tundan. ilag sa saging ilag sa lubi ngana ba pwede man untag magangay-angay ra kay arong way samok malipayon nagtanan ngana Anja, Haring banggan imo na bugtokon. bitaw di man dyan na malika dyan sa mga magsuon nga na di. Mahug ka na sa papunan. Di dyan na malika dyan sa nga na di nga nga magsuon labi na bitog daghan na napoy maadong igsuon, napoy maadyo, napoy pareha bapos labi nga. Napoy buang sa kabulig napoy ning lahi og sa saging pod napoy bugtok ag utok og sa isla kuno pod na kuno poy bulinaw bulinaw og utok pero nganong pilian man ding maghinakog nga pwede ra man ta pod magangay-angay arong malipay ang tanan nadian na so pag ta ka magpamilo hindi ana may bakti ng huot. Nagkamalisod halaga jud. Lingi pud sa gagbaktin. Ikaw man kog baktin mo nagkanong singat na ka. Tabang pa ka tang sa mga hangir lakaw na kanang milo na ka. Dama sa detong video rong adlaw guys. Daghan katong salamat. Amping dubli amping tang tanan kanunay. God bless us all always. And peace be with you all always. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. Good night, Lola. Let's see you.